pan. Kaya kung mudangog ka sa tao, mahulam kag kwartang walay Dios, imaritis gid ka. Oy, bato kung ka mudangog sa mga taong dato o sa mga taong dunay gahom mga kaigsunan, dili ka entertainon kay wala kay lakas sa sulod. Mauna sa unang mahitabo sa unang kinabuhi sa una, sige balik-balik sa ospital. Mangkatong mga naulahi pa, may una pang di-entertain kaysa nga ang nauna. Tungod kay wala kay lakas diya sa sulod. Inaani ang nahitabo sa kalibutan. Kung wala kay Dios, luoy kagyud kayo. Kaysa ulahing mga adlaw moabot ang malisod kayo nga panahon. Kamalay mo maigsoon, daghan kay mo reklamo nga lisod na kayo ni panahon na karon. Maunang maginahanglan gyud ang Ginoo, Dios nga matuod nga mutubag sa itong mga pag-ampo aron mahilikay ta sa bisang usang klase sa ngilad. Kinsa man ka karon ni ani nga mga kinaiya sa mga tawo nga naay kinaiya sa mga katapusa mga adlaw. Nagsimba ba ka pero sapon ka niya kinaiya? Nagsimba ba ka para lang makita ka? Kung masapon ka rin mga kaigsunan, nagpasabot na dili pa ulahi ang tanan, kay gitawag ka sa Dios aron maga hinulsol. Ingon siya sa chapter 2 o sa verse 2. Sa ikaduhang Timoteo chapter 3 verse 2. Ang mga tao maghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Tanawa? Unsa na mga kinaya karon sa mga tao? Bahalag mangilad, mga kwarta lang. Bahalag mga scam, mga kwarta lang. Kaya ang tao naghuna-huna na lang sa ilang kaugalingon. Ikaw ba na andam mamakak mga kwarta lang? Andam manlimbong sa timbangan, makaginansya lang? Inana ba ka nga klase na pagkatawo? Dili ulahi ang tanan. Dawaton mo si Kristo mo sa ulahi sa tunga kaigsunan na magpadawat ng Jesus ang tuko. Usbon sa Dios ang imong kinabuhi. Kay kung ang imong kinaiya nahiuyon sa panghitabo nining kalibutan na bisan og naga simba ka sapon kanini mga kaigsunan. Kaya ang imong kinaiya wala ni hawa sa kalibutan. Sige ra ka gunahunan sa imong kaugalingon o sa kwarta. Mo nang giingon ganihan ni Brad nga nagpaulipon sa bahandi. Bahala na ng basa, ampo, simba, bahala na diya. Basta giuna ang bahandi. Sulod ingon sa dinhi, mga ambugiro. Ambugiro kayo sa kuno sa utang kay bugon kayo. No? Kay gusto daykon sa tao. Unsay gusto sa imong sulod? Gusto kang daykon sa tao. Mo nang mahimo kang ambugiro tayo. Bisag wala kay nahot. Nagingon nga dunya maglakaw. Oh, pintas-pintas mulawan, pintas utang. Mo ni kay ngano man. Kay kung ikaw kung nakasabot ka sa pulong sa Ginoo, wala ang tanin nanay mo kinabuhi. Sunod ingon sa dinhi, nga mapahitason. Unsa man kinaiyan mo mapahitason? Kusog ka kayo makaminos. Pagtanaw nimo murag dili level nimo, adi ka kay mamansin. Ikaw ba ning kasimba-simba ka? Pero mamili kag tagtod si Lord Jesus. King of Kings, anak sa buhay nga Dios, pero wala lagi siya namili. Pero ikaw, kinsa man ka, ano namili lagi ka? Tungod kay imong kinaiya, nagasimba lagi ka, pero imong kiniya sapon kasanaandan nga mga kinayahan ni kalibutan na. Unang nimo na pulong sa Dios, ang pulong sa Dios, gituga kini aron sa pagpudlong, sa pagbadlong. Usato pag dili ka magpabadlong, maigong ka sa pulong, so di na kita mabalik sa simba. Tumaw ni kay ngano, mapahitason ka kaayo. Ang uban na subrahan sa garpo, di maminaw sa pulong sa Ginoo. Da. Pero wala kang ibalo. Ang Ginoo mo naghatag di mo kinabuhi. Muna imong itsapwera. Dili ang pulong sa Dios. Sunod ingon sa dinhi. Bugal-bugalon. Oh, isa nagwali di bugal-bugalan og taman. Bugal-bugalan ka. Unsa pa man din ang imong sitwasyon, bugal-bugalan ka, bistabangan ka. Kaya nga naman, mauning mga kinaiyaha sa mga katawhan sa walay mga adlaw. Pag mo gawas ni sa imong mga kinaiya, nagpasabot nga gipahibalo ka sa Dios, nga hapit na siyang mubalik. Mo nang hinumdumi kanunay, nga ang Dios kanunay nagahulat kanimo, aron ikay mapasayloon kaniya. Mo nang ingon sa dire, sunod masupilon silang mga ginikanan. Tanawa mga kabataan karon, gamay lang batlong, tagaan grado 69 sa maestra, maghikog na kay na-depress daw. Sus, Ginoo. Sabi kayo sa una, ay sa eskwela, pagpasok sa buman umay nagpahikog. Muna nahimong weakness ang mga himong kabatanunan tungod kay gikonsinti sa dili mao nga pamaagi sa pagkinabuhi sa tao. Nanagko sila nga mga uso na sa ilahan na mayo sila maghigog kay na stress, sa depress. O, kinsa man ang buhat. No, buhat na sa yawa. Imbes nga ligunon nimo imong anak sa pulong sa Dios pagdisiplina,
Imong anak ato barangay manumbong nimo. Tungod kay ang imong kinabuhi kinaiya nahiuyon na dahil sa kalibutan kay niya na ta sa katapusang mga adlaw. Masupilon kayo ang anak sugoon pero ibalik sa ginikanan kapag unya na. Pero mangayo mamugos. Mao ba kini imong kinaiya? Hantod karon tungod kay wala ka kahibalo na kani nga pamatasan manggawas sa ulahing mga adlaw. Sabot pasabot hapit na mubalik ang Ginoong Hesukristo. Kunang sunod niyo sila, dili mapasalamaton. O kinsa man natin hindi mapasalamaton. Kunahon na itong mga anak. Makamalay ka. Gagmay pa yung anak niya, apurot na ka para maka-eskwela. Pag uli ni mo diri, imbis nga magraduhan na na trabaho, gibasol pa ka, kagibiyaan mo sila gagmay pa. Gitahanin mo yung kinabuhi, pagtrabaho, kung mo kinabuhi, maka-eskwela yung anak. Pero dili yun magpasalamat. Nga naman, ang ilang kinaiya, hiuyon niining kalibutan nga hapit ng gihuman sa Dios. Muna ang imong pugmaron dapat ang imong kaugalingong Jerusalem nga mao na ang imong kaugalingong panimalay. Pasagto nimo sila sa pulong sa Dios nga kanang kinaiyaha o kinaiya na sa kalibutan nga hapit ng hukman sa Dios. Muna ang magmata kita. Ikaw ba kining dili mapasalamaton? Pila na ka years nila nagpasalamat, nagitagaan ka kinabuhi sa Dios. Nagpasalamat lagi ka sa Dios. Salamat Lord God sa nindot nga kinabuhi, healthy nga panlawas. Pero ang imong pag-ampo nagatubang lagi kag tanduay. Di mo lagi naghihiluan ang imong lawas. Nganong naghubog-hubog ka man. Unya ang imong gusto kay healthy living. Healthy nga panlawas. Muna ang imong ginaya, maayo na mas ba? Pero ang imuhang kasing-kasing, halayo sa pagsunod sa kabubuton sa buhi nga Dios. Kung ikaw kini, nga nahitabo na karon sa imong kinabuhi, sulig, sundol, kang Kristong dawata siya. Kaya nindot man kaayo ka manulti. Gusto pa yun ka, na mo great sa imong birthday. Pero nagpasalamat ba ka sa imong magbubuhat? O gihiluan mo imong lawas? Ganyan sa makuha ni mo anak. Mao niya ang taon limbungan siya mayo sa yawa. So kini nga mga kinihan kunanin nimo no ang Dios anda mo pasaylo kung dawaton nimo siya. Sunod ningon siya dinhi. Ito ingon niya nga dili mapasalamaton. Tagaan ka kinabuhi sa Dios imong gihiluan imong lawas mo imong templo. Uy, sakto. Maayo ra ka mo ampo sa bakbak pero imo kasing-kasing halayo sa pagtuman sa kabubuton sa buhi nga Dios. Mao na nga kinahanglan kay sunan ato dayon padang atong pagalingon ba? Mo'y ato kasi kasuhon atubangan sa Dios dili kay kanang imuhang kapad. Sumunang ningon sa dinhi og dili Dios non. Mo na. Grabe makasimba, luhod-luhod pangadji unsa pa imong gibuhat pina. Pero imong kinaya mao ra gihapon lagi. Magampo ka nagpasalamat ka sa Ginoo pero kinom lagi ka. Ay ending nimo nahubog ka. Nagasto pa ka. Mao na kay giilad ka. Pero kung ang imong kinabuhi gihalad mo sa mga buhi nga Dios, no? Baka baton ka kinabuhing malinawon, healthy pa imong lawas, di pa ka katigom og sala, langit pa ka. Unya kay ang imong kinabuhi